Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Miyerkules, pitsa 26 sa bulan sa Abril sa tuig 2023. O karon mga igsoon aniya na kita sa ikatulong nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 35 ngadto sa 40. Si Jesus mingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili na gayud gutumon, ug ang mutuo kanako dili na gayud uhawon. Gisultihan ko na kamo nga nakakita na kamo kanako apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, muari kanako. Ug ang muari kanako dili ko gayud isa likway. Kinanaog ako gikan sa langit, dili aron pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton, kundi aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kini mo ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Hinuon, banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay buot sa akong amahan nga ang tanan nga nakakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.